Cebu City Police Office mihatag og katin-awan kabahin sa nang gawas nga hungihong nga adunay mga pulis nga nangluwat sa ilang katungdanan subay sa pagkaaresto ni kanhi presidente Rodrigo Duterte. Ang report ni Alan Domingo. Balik sa normal na ang alert status sa kapolisan, apil na ang Cebu City Police Office. Giisa ang heightened alert atol sa pag-aristo kang kanhi presidente Rodrigo Duterte sa ICC o gidala na sa The Hague sa Netherlands. Suma ni Police Lieutenant Colonel Maria Theresa Macatangay, malinaw ng dakbayan sa sugbo apan padayon gihapong alerto ang kapulisan sa pagmonitor sa kalihukan sa mga nagsuporta sa kanhi presidente. We are always on alert and we are always monitoring activities, our environment, activities of those who were affected by that incident. And if ever there are such activities that are to be held and are to be made, the Cebu City Police Office is prepared, no? Samtang giklaro ni Macatangay nga way basihan ang giingong adunay mga pulis ang nang-resign sa katungdanan subay sa nahitabo sa kanhi presidente. Nagpabiling matinud-anon ang kapolisan sa dakbayan sa sugbo sa ilang gipanumpaang trabaho. Speaking only for Cebu City Police Office, we have not monitored, no, nor based on our records we've checked, wala may any movement or any act from our personnel who resigned or intending to resign or any nga nagplano nga mo resign because of the recent incidents dito sa Kauluhan. Kauban si Clofer Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.